Sayaw ako. Nagsayaw. Lingawan ako. Na dugay na ka na nahimo ni Mima day mga amot na guwan niya to pa. Papas no. Kada sa dugay kay human na mag atog himo. Bantay ka? Ay duwa butas sinis duwa dino no. Tapos dahan kayo, sigurahan na. Pero asa na ibutang nimo dagko pa kana. Dagko kayo. Mahog ka ha? Putol-putol.